Gikan di ko sa gawas guys. Tanan kong labay agas itos. Gawas, hinay mo kung naghapog tubig. Ang tubig dari kuan man. Kinauhat man. Nga hindi chocolate tos gulayan, right ko. Palija. Ukra. Magluto ko. Palaya. Palija guys. Yan ay pagkikipalit ng kamay. Kuhan. Limpo. Pangdamig-damig sa utan. Ata nahiwagan guys. Diyan bus-bus lamay hilak guys. Masakbang hihilak. Tasan siya ng patawa. Hindi mo madaginahan. Turok naman kanina. Huwag iwan. Oh. Ha? O isa ba orso po guys kay may kamunggay ito. Kuhan? Dali pa pa. Ugma na laman. May kamunggay makitaan. Hay kamunggay na eh. Ha? Apoy, di naman na. Hindi ko ulit doon. Nauwi naman gani. Ito. Ito na hugasan guys. Lahat na ng hiwaon. Yan na guys, yung hugas. At na ng hiwaon rong. Hindi na ito iprituhon guys. Okay. Yung request nyo siya pa adobohon na lamang ko no. Adobohon na laman. Kaya maghiwa na ta sa palija guys. Hiwa na ta guys. Pwede ba ka pa rin palija sa buno? Hindi ko kumakain ka. Kain kong palija ko. Isa ko lang ginali. Kilawan na ba ko na mga palija sa bahay na? Kilaw sugba? Tagsaraman may kuhaan. Magkanang gisa ba sa kulang itlog. Ikaw na kay sugba ra magpalit sugba na kilaw. Kay wa man lagi ipalit og mantika. Sa mo nang lisip sa unang panahon guys. Tapos ang mantika palit tag piso. Hangga toyo pod piso.
kwento magkapok. Pati bukura, tag 20 na. Sige mo ginag tubig yan, yan umuhon. Sikamon. Sakal, lawa ka naman maka. Lima mo lang sa dalan. Lima lang. Kaya pa mo na. Sa mga ko lang lang. Ganun. Taga natin mantika guys, gamay. Buwangin pa ako may itlog na kinukuha ko. Yan yung buko na daikon guys, dubo. At alam paininan kaya rong lamig, luto. Naglasan na eh. Ya, diarag on guys mantika. Si upaw ko na yung mag on guys. Luto kay lamig ko siya ko na yung magluto. Ako na iwa ko na yung lamig, ako yung magluto. Ay, luno lang upaw guys. Balik naman ganyan ito yung niluto. Balik na kayo mo, naman pa yung maluto. Luto tag kuan. Anang CRM. Ganyan ka. Ano pa siya rin? Kuwal pa dalang CRM tatos sapa guys sa mga. Napaday sa parong na huwag man. So na guys sa trabaho po kong Makati. Naguli na magsabad. Sabado hapon. Matan na upaw sa palengke. Luto. Kapag kilo nga karne na manok ba. May isda. Tama rin yung kadomingo. Yan yung kadomingo sapon. Palit na pa sa upaw. Para bawo na ha. Kung masauna guys kanang charity. Condition. Buat saya buka mata saya buka kamatis. Nawa ka patay guys. Kaya nahulot na mag-utan ka dyan nga. Juan. Pajas. Yara tong kapajas sa guys kon guys. Des Martes mino. Yara tos Martes sa hapon guys ay kapajas. Ya, hindi niya pang na hurot. Jagis da guys to pa pinirito. Kung matong pinirito guys kanang paano itong pinirito guys pang labang sa adlaw pang tawid araw o gani mga sedaan manong pinirito guys kay lugay mama daot yan na guys manihapon namin guys Sila na eh. panaksaray o kanang kay wanay anong mayroong hugasan guys kay way tubig tulog adlaw ng way agas Kurbani. tas nanay guys maghugas ni baby Kurbanihan din eh. Daon saging na lang. hindi magulo siya manihapon guys kay mag diet mo na siya Nanguwag to na siya. nandiyan ako na siya mo kaano kutasan wow hapit manguli manguwag na suro ni kay hapit man muli manihapon na ito guys kain na guys manihapon Manihapon pa rin to guys. Gusto mo na po. nagkinulat tayo na singawas silingan guys kaya na yung masilingan guys ay maritis na balita kami kaya na yung masilingan guys kay sa katasan na siya guys mga ano na yung
Batasan naman na dyan mood. Kinamata ko may kaya. Kamu guys, yang sama yung panihapon. Ibigay na guys. Ano pa po isugo pa ito bugas. Nabot deh ka. Ang maila. Mato siya guys. Suod niya pa sa una. Nagdamag na sila na siya pili. Naging order. Suod bang gapon mo? Fred, kapag na bubahay. Hindi nga naman kayo ganyan. Napaw to si sip on. Inita. Yung po nakawiligo. Kaya naginita. Inita. Lasok pa dyan tubig. May mga katos. Bowl guys kay kalimutan maligo mga tos. Sapa. Dito mga bisan ito na tabay. Sapa. Ang mga sabutan nila. Ano ba? Magpalengke ay mga litos at kuhan. Katabay babong kung sa ka gusto mo magligo. Sapa. Sapa. Dari kay tinipid magtubig maligo kay hindi na pud mo agas wala na pipondo. Ama na may panapon guys. Nasud. Amang tilok ka. Kinanay na pa yung manihapon nun guys. Kuha siya. Napaisahe nga. Ito, baby. Ito mas nanay. Juan, di manihapon. Diyan na ka kadlawan kuong. Yaw na iring siya lang kasi kaya may konsidero. Kinanay mo eh. Na guys, mga ito yung video karon panihapon. Salamat nyo tanam guys. So, peace.